sa Facebook page sa Municipality of Oslob, gipahibaw sa Oslob Rural Health Unit nga usa ka 42 anyos nga taga-barangay poblasyon ang bagong natala nga COVID positive. Sa ilang contact tracing na sayran nga usa siya sa nakahimamat sa tulo ka miyembro sa pamilya nga una nang nagpositibo sa niaging semana. Hunyo 2 dihang nasuta nga ni Star siya sa panimay sa pamilya nga nagpositibo. Tungod ini, sukad Hunyo 13 ato sa contact tracing, gipa-home quarantine dayon siya ug pagka Hunyo 15, giswab sa mga taga RHU. Niabot pa og 7 kaadlaw dihang nigawas nga nagpositibo siya sa COVID-19. Wa pa muluwat og dugang pamahayag ang Oslob Rural Health Unit sa uban pang nakahimamat sa 42 anyos. Apan kun mahingpit na ang ilang contact tracing, himuon ang swab test nga dunila. Gibutyag hinuon sa RHU nga kasamtangang asymptomatic ang babaeng pasyente ug naka-home quarantine karon. Sa lungsod sa Badyan, gipahibaw sa RHU nga usa ka 39 anyos nga pulis nga naghupot og ranggo nga Police Master Sergeant ang bagong natala nga nagpositibo sa COVID-19. Taga lungsod sa Badyan siya nga naka-assign gyud sa Moalboal Police Station. Apan sukad Marso giugment sa PRO-7 ug kasamtangang na-assign sa Mandawi City. Ang region ginabawon sila kay ang among patrol may gigamit. Ang mobility na mo ba kayong patrol karong gamit? Ang mga driver ko sila. Okay. Driver ko siya. Niyang assignment pagka-augment, Mandawi. Kung diri sa station, wala siya kari. Matud sa Rural Health Unit, nakauli ang pulis sa iyang pamilya sa lungsod sa Badyan. Hinungdan nga gimonitor karon iyang pamilya. Una siyang nagpa-check up sa Moalboal RHU tungod sa gihambin nga ubo ug sipon. Apan gi-refer sa Badyan RHU asa siya nagpuyo. May cold siya nga tapos yung cough niya resolving na. Hindi na, wala na rin siyang fever. Pero sabi ni sir, 6 days na duty, 6 days off. Nung off niya, umuwi siya dito. Tapos yun nga, nagpa-check up muna siya sa Moalboa. Ninaalis siyempre na may local transmission na talaga. Because mahirap. Mahirap kasi pag mga frontliner, siyempre, yun, sila talaga yung nakasalamuhan ng mga pasyente. Gitakdang ibalhin sa Sacred Heart School Bayanihan Field Center dinha sa Dakwayan sa Subo ang pulis kini aron mas matutukan ang iyang kahimtang matud sa Moalboal Police Station hangtod nga di mahuman sa iyang 14 kaadlaw nga isolation ug di mariswab ug magnegatibo di pauna makabalik sa iyang trabaho ang pulis. Donna Lavares, ABS-CBN News.